karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Okay, sige. Manawag ko nimo. Pero, mo vibrate anong cellphone nimo, ha? Okay. Ayaw gyud nag ipa-embargo ni Kuya Hans ang cellphone. O lagi. Naunsa man ka. Hilupik pa man nimo kung mamas kadaghan og itugon uy kun mulakaw na. Naniguro lang ko ayesa nga luwas kasamtangwa ko. Kent, ako rin bahala si mong Kuya Hans. Ha? Magbinuutan ko niya aron mawaya ka sa kuan ako. Ayesa. Kent, paminaw na ako. Nakasabot na ko sa gibati ni Kuya Hans nimo. Og naluoy ko nilang duha sing pangasawunon. Labi na gyud ni Kuya Hans nimo nga maoy nahabilin. Ayesa. Dili lalim kun mawa nimo ang labing mahal nimo sa kinabuhi, Kent. Sakit kayo sa dugan. Pareha sa pagkamatay sa akong amahan. Patay na ang imong amahan. Oh, pait kayong nahitabo sa akong amahan. Kay wa giilhanan nga mamatay siya nitong adlaw. Lagsik pa magud kayo siya nga migikan sa bayi. Unya. Gisaaran pa ko niya nga magpalit siya og pansit. Nga palabok ini kagabi ana. Unya. Niya na pagkagabi. Excited ko nga nipaabot sa akong amahan nga muuli na dana ang pansit. Pero wa na siya makauli. Unsay nitabo si mga amahan? Giataki siya dito sa trabahoan. Humani ikalalis ang kauban niya sa trabaho. Ayesa. Nasuko kayo si mamas gikalalis ni Papa. Pero, bisan mag-unsa pa siya kasuko, wa naman siya may mahimo. Namatay si Papa sa takis kasing-kasing. O bisan ko nang iyang kauban pa sa trabaho ang nakaingon nga namatay siya. Pero, dili gihapon na mo siya mapapriso. Sama sa nahitabo nimo karon. O, sama sa nahitabo na ako karon. Nahibaw ko sa kasuko ni Kuya Hans ni mo na ako. Pero, dili gihapon ko niya mapapriso. Mao nga ayaw padaog niya. Dili man ni pagpadaog ni Sir Hans akong gibuhat nga pagpaubos niya. Nakita lang yun ako karon kung unsa niya kamahal si Kara. Ug mas makaayo niya nga doon na siya laing tao nga mabasol sa kamatayon sa iyang pangasawunon. Kaysa basolo niya iyang kaugalingon kung ganong wa na lang ko niya desmagi. Ayesa. Kung iya pa kong gidesmagan, ako untang namatay og dili si Kara. Pero, posible nga mapriso siya o unsa ba? Busa, ang ipaghihapon ko magpasalamat ni Kuya Hans nimo. Ngawa ko niya desmagi. Mao nga, bantayan ako siya nga dili siya makunauna sa paghihikog, Kent. Ingon ana ang imong pagsabot sa nahitabo karon. Oh, ang negative nga sitwasyon. Kinahanglang imong himuong positibo, kutob sa imong mahimo. Ayesa. Busa ikaw, relax lang. Kabalor ako mo diskarte para dili ko maunsa dinhi. O ba ni Kuya Hans nimo? Bilib na ko nimo Ayesa. Lahi sab ka og panglantaw sa kinabuhi. Maong ikaw, i-enjoy ang imong trabaho. Kay basi madaot ka tungod sa imong kabalaka ni Kuya nimo. Di lagi na siya makasa nako. Dili na nako tugutan. Asam tani, Claire? Lingawan sa ko akong kaugalingon. Oh. Mutambag una tao kasal. Mayo ba? Di may mong sigil tag-spy ito yung mong ex. Uy, kapuya. Dili mi mahimong ex forever si Kent. Tuo lang gud nako gud. Magkabalik kay lagi mi. Believe ko nimo na. Positive giga mo ganoon na permira. Siyempre, ako pa. Nya? Saan naman tayo ni Ron? Okay. Mag-relax una ta. Wait sa, gwapa na ba ko? Uy, pero may mga gwapa gaw. Sam gagaw, di pa kay gagaw. Kinahalang matalbugan ako ang anak sa mayor nga kaslon. Ikaw na gud na. Kinahanglang gwapa ko karon sa pananaw ni Kent.
Magkita gyapon di mong kiyan karon? Ang ilang grupo ang gikuhang official photographer sa maong kasal, no? Unsa? Hey, kapoy, yabi na kong makapahuway na tayo nigaw. Relax lang, good. Enjoy lang sa wedding, okay? Pero, di gyud ka mag-iskandalo dito, ha? Dili, uy. Sa pagtuon mo na ako, wild na lang gid kaayo. Hain naman to, Sir Hans. Di harap to siya sa kawas ng lingkod. Oh, may cellphone nga may pagting. Oh, tuwa sa rin yung karten. Oh. Yagos bayay sa pangpang. Puno nga na ang pagpangita sa kriminal. Doon na siya gipamangita nga kriminal. Oh. Sige. Salamat. Papadala mo niya kung kwarta ni mo ugma. Sige. Bye. Ako baka siyang agnihon o panihapon, no? Bahala na lang ni. Ako na lang gid siyang duulon. Pero, dali baka ako niya sikmaton, no? Bahala na, eh. Kung sikmaton, ako magpaupos. Pero, mag-ampo na ako. Siya man na siya na. Siya magkamagsugong pangita sa mong anak ug mapuhon. Ay, naglibog bitaw ko kung asa ko mangita niya ugma. Wala ito cellphone ng mong anak. Anaaman, pero sa bangalain naman ang nagunit. Di pa ko ng istorya. Sila ay nagunit, ha? Lalaki na ang nagunit sa cellphone ni Ayesa. Kunya, makalibog kaayo kay nangita masab siyang Ayesa. Unsa? Na, isog kaayo, oy. Ngadlan pa niya kriminal si Ayesa. Ginoo ko kakuyaw ba na tawhana? O bitaw nang dili ko makapanawag sa cellphone ni Ayesa. Agoy, naginuktok naman sa siya sa swing. Layo kay panglanta ko. Pahala na lang niyo, eh. Kinahalan ako siya mapakaon kay dili ko kakaon kung dili pa siya makakaon. Hayag, manday kayo ang buwan, no? Klaro kayo ang langit. Sir Hans, andam na imong panihapon. Tuanas lamisa. Kung hayag ang buwan. Ani mo dili sa kara. Ha? Malipayon nga maghangad sa hayag nga buwan. Mahal, tanawa ang buwan. Nindot kayo siya picture, no? Oh. Sige, picture. Okay, mag-selfie lang ta, mahal, ha? Sige. Oh. Mahal, kung maminyo na ta, ato niyang linyahan og mga buwak ang kilid sa pangpang, ha? Anong paabot man ta kung maminyo ta? Karon na nato tamnan sa paborito ni buwak. Wa na'y mo atiman anang maong mga buwak. Kay wa na si Kara. Imo nang gipatay. Ako ni atiman ana, sir. Ayaw ka bala ka. Mabuhi na og balik ang iyong mga buwak. Gusto nimong papaso na kung kalagot nimo unsa? Dili man. Importante gani nga maglagot ka. Kay dili na ka normal nga tao ana kung dili ka mo batig kalagot. Sa imo hunahuna, normal ka? Dili ka ayo. Kay kung normal pa ko, mahadlok gid kong magpabilin din uban nimo nga nasuko na ako. Bitaw, sir. Andam na ang lamisa. Kaon na. Siya tayo ang dili normal. Kay mamiya malagbuhi. Ay, taugan, dili. Taugan, dili. Kuya Son, Ay! sa kayaw-yaw naman. Diyo sad, oy. Kayaw-yaw man ka, mura mag-irasunan man mo cellphone o sa ka. Ay, naglibog ko kung ako bang tawagan ang number ni Ayesa o dili na lang. So naman tawag, paglibog-libog, tawagin na. Aw, bitaw, no? Wala man siya tingog-tingog nga nagkaon eh. Sir Hans, okay na kung linotong pakbit?
Katos Kara, di gito ganahan kung doon ay magsigpangutan ako magkaon. Ay, mao ba? Sorry. Maong sa sunod, minusi ang asin. Kay katos Kara, di gito ganahag parat. Ang kinsa man rong cellphone. Akong kuhaon, sir. Pagpuyo diha. Di ka pwede mutubag og tawag sa phone ha. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!